Oh, padayon di ko to kuha. Ganda putol mo to kamo ni siya. Puli-puli may Kita fit up na mo nga mo mga basketball science. Basketball science mo niya. Okay na po din ba? Kira? Okay dito. Okay na. Okay na. Di mo. Ano ba to? Tagay sa. Di mo sa? Tagsa tayo buding-buding mo. Tagsa. Ano yung gipanda? Greetings sa our my kuan, our my country. Umiging nga around. Oh, ana day oh, sige. Among ipang great ro ng among mga namay ra nga mga followers do, mga nagsuporta na mo ba? Mga followers nga active gyud kung sila bisag wa sila magdahom nga maling-ani na gyud. Mga nadamay pud namo, mga nadamay. Damay na ba tanan. Sa mga amigo, mga amiga na mo. Taas yung lista no. Nanami mga kuan, mga Taas yung lista. nanami mga script. Taas yung lista no. Yeah, dati lista ya. Wag isulod sa gamay. Mga on itaguan ka na. Lechon bili. Dili day pakariran day mo pagbawon na mo ha, pare mo. Dili ato. Silingan mo na ada dol-dol kana dara kanahan. Oh, Ali na mo diri. dili Sa mo. kiis agon niya. Ready na. Luto na. Sa kiis niya pulutan. 15 minuto sa mong gikuan ani. 15 minuto di mo kare. Oh, di mo mabantayan na di gina kare. Samtang naghuwat mi sa lechon na mong gipainit. Ang great lang mi sa mong kuan mga gamay nga Gamay. mga. Great minyo kuan. Merry Christmas. Happy. New Year. Happy. Happy New Year! Kurang dagan na kuan daw. Puro taga nang Show. kuan ani no. Mga ano ba? Pa si Boy Abunda. Puro taga nasa ko ba karong mga nang basketball science ba? Kay kurmahe mo ni mga Eh, wa gini mga ligo gyud. Balag nagkamusamos big mayo basta kay Bastante nga. Naning kamot, Great nga. ninyo. maka-greet mi ninyo. Kung kamo tarong kayo mo pamorma, digit mo damay bo. Di mo madamay. Kamu da pagkuan mo imat mo. Kini mahinungdan kana kini awan mo pur maron. Di kanang karon man karami mao ito mag-greet ra namo amo mga kuan niya. Amo una og greet ang among kuan mga kauban nga wala diri si una sa tanan si Don Labok. Dun na bro. So adid ko na. Trabaho mo gud. Work man, work. Pala rin bala. Jote pa to namugsay pa swimming pool. Kamo daw. Si Don Tapay. Yung tapay nga namugas po. Tuwas Balibulan. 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 Tori bulan. Tuwas balibulan. Tuwas balibulan si Don Tapay namugas. So kung na nama Tuwas akong balibulan. Tuwa dito na nama sa balibulan. Ay mo kibo nga nami papel kay Daghan man, daghan mga mga- ang gani sila gamay ra gaming subscriber pero amo nang i-greet bahala gwa sila Bahala, subscribe oo. na mo. At least kibaw mo. Now you know. Una una na ko. Aw. Shout out day ko nila sa ako. Nila. Sa atong mga sa akong pinalangga day. Pila Pila po? asawa nga si Juan ug sa akong anak nga do kabuk si Kate ug si Francil. Shout out day ko. Ug ni Stephen, si Ine, Ramil, Yanyan, Sikan, Charot Pamili. Salamat kayo sa Happy New Year day. big shout out sa tanan tao nga busy lagi karon sa pagpaabot pagsugat sa tugong tuig. Happy New Year inyo tanan. Belated Merry Christmas ay nya sa akong pamilya, sa akong asawa si Lia, akong anak si Casey, si Jillian ug si Nico, akong ugangan, Papa Dodong, Mama Nara, sa mga amigo na mga amiga, akong mga iyaan. Shout out ninyo tanan. Papaga pamilya. Sampaga Family, Reher Family. Happy New Year inyo. Paliwan ang Reher. Reher gyapon. Sa ano day, mga supporters no, mga subscriber mo, mga followers, Sabi pa salamat kayo. Happy New Year. Sabi ko na dili pa kao. Buang na to pardo no. Bawro to ta. Sa akong pamilya day no pare. Sa akong pamilya sa Pandakan day. Duha mi lang Sila si- pamilya. Sir, Chicks boy mega out. ay chicks first boy. Ya si mama day ko day dito.
akong inahan, Mama Mili, si Papa Ed, mga igsoon ako dito, mga igagaw. Happy New Year, advance. Nagkaking salamat. Yeah. Ako po mo great kuaning kuan nga ng pork chop. Kada na ko sobra daw. Ako dai mo una sa tanan akong pamilya po. Asawa, si Salem, Mama Linley, Jamira, Sable, Han, Suki, Dudong Post, tanang Paslon family o tanang Yu family dia sa Aurelio sa mga paghansol family. Oy, padayon di ko to kuha. Ganda na putol mo to gagawin niya. Puli-puli may Kita sit up na yung mega. mga Dato basketball saya. basketball science kung niya. Salamat sa kuan dai kato sa ako continue sa si Pardo kada pahinom si Pardo wan. Shout out mo Junmar Pardo. Di na Pardo. Sipot lang kada bay. Abay-abay na bay. Ako agaw na si Warren sa Reyes family. Salamat kayo. Grabe na si Gon Warren. Oh. Okay Okay. na. Salamat kay sa Nanggaw. Shout out nimo kadaghan daw. O sa tanan nga nagsuporta sa Damay Boys o sa Lakotuto day. Salamat kay mga boys sa Lakotuto boys. Boy, daghan ng boys na o sa Paskong Family. Happy New Year o sa nila ni sinyo dito sa kuan, Pasan. Tubong pamilya na Happy New Year Oh. katanan. Tagapasan. Shout out niyo rin. Paskong Family. Then, Salamat kay tanan. natin nakalimtan. Si Kuya Pamili, Master. Oh, Master. Happy New Year! Happy New Year! Ibaw ko ni Master. So, di mana na ganun kay bawa ni Master. Master Aye. Master Aye. Sa ako sa dayong kuanday nga katrabaho na ko dito sa Trigon Shipyard namong tanan grupo sa HES. Salamat kay ninyo. Happy New Year niyo tanan ni Leobern Barcelo sad. Taga-admin sa Trigon. Salamat sa suporta, Bern. Ako Happy New Year po sa kuha na Paslon Bilyarin Clan diya sa Patong Makuto. Sila Dodong Joseph, sila Inday, Chrissy, kaya tanang mag-shoot. Shout out niya diya tanang salamat din inyong suporta. Ug sa kuan tanang kabatch na ko sa high school do. 2000. Batch 2005 sa PNHS. Salamat kay sa naiuban din ang suporta silang Chief Virgil Tinidua. Oh, sir. Si Sir Kung tilaganay sir. Lawrence Igay, mga sera na ako, mga sera dako na kayo na sila ko, dagkong iat sa tinamuhan. Salamat gini nga, dagan salamat sa akong mga classmate. Oh, salamat ako kami tulo. Salamat mi kami tulo, nagpasalamat mi tulo nga. Naaga po mo. Mangilam ninyo pasensya nga dili mi kumpleto karon kay musa busy. Negosyo ba trabaho. negosyo? Naam gumi si negosyo kaya ang kuan ginawa kay kami naam gimi sa science, basketball science kung kami nag-assign karon. Ya katong usa na wa man usa na amto sa kuan. Chemical to chemical. Bala o kanal. Ang usa ni kuan sa siman. Dito na nama sa baligulan. Salamat kinatanan. Katong kato de nasi buhay kay George, okay kay George. Salamat kay George. Roldan, Inilaso Roldan. family. Boy, Shout out niyo, shout out. diri kagahapon boy pero Uli na dero? hindi ko mahapit dre. Ngita ko to mo gapon daw. Ano yung kampo mo inom ba tayo? Ngita to gapon. Yara lang kampo nag inom pula pula. Mura ra magding arir ka di balik ka guys motor. Soroy na po siya sa pamilya ba. Pamilya do. Arilio. Bro, ikuha na mga Damay Boys diya sa Aurelio, sila si Danhil. Danhil. Danhil Lara na. Laro Danilo din. Nagpapa ni Sleeping Beauty mo ko Sleeping din. Beauty. Mark Yu, si Philip Yu nga tuwa karon sa kuan. Sa ganun bro. Dagat. Dagat. Tour dagat. Bilahang master nga si Don Bulldog. Happy New Year. Ug si Mamayin, ug si Natlat. Oh, Laylay. Laylay. Highlight. Laylay. Ug sa special shout out mo sa akong mga barkada na. Barkada. Team mo, special shout out. Timo nilang Joseph, Dunsky sa Palamban. Dunski. Thank you kayo sa katoy mo Salamat. pagkaon nga. Lami sa kayo namian jud kay pagkaon nga. Totoo sa'yo? Korean food. Samgyupsal. Sanggipyos. Sanggipyos. Sarang hang yo gayo. Katong kaha ni mo nga kuan. Ay itong bata kay
Mau subaan ko. Katong ka sa subaanan nga ka. Sarang na DJ Andal sa Asula. Ah, sula na. DJ, Sir DJ. Sula. Busing. Ni Master Bisme, ni Kit Orsal nga mo may pag-abot gikan sa US. Oh, grabe. Asa man mo chocolate? Chocolate So, na. Si Kwando, si Tansyong do. Tansyong. Tansyong na Tanyel Binduan. Salamat kayo. Sa Rodel Veronio. Kung siya akong sa pumalay siya. Si Malon nga tuwa sa Japan. Okay. Ralph D nga na ako sa Australia. Ito yung akong mga amigo. International na nila. O kami nga namin sa Pilipinas. Parisima. Kami Namin nari Pilipinas, international na ito kami dre, intermediate rame. Sa barangay. Ito na. Sa kuan, Orchids barangay hul. Interporok. O sa akong amigo po, special shout out po sa amigo Happy New Year engineer ni Geoffrey Granter ng pamilya ni Wela. Barat bati pamili. Happy New Year. Kapawili, Happy New Year, inyo tanan. Dihani, di Marna. Nalimot ko sa apelido ni Wela pero Happy New Year sa mong pamilya ba si Janice ni Jan Leo. O kuaday, Happy New Year po day sa Ikso ko yung juan nga tuwa sa Mindanao karon. Bro, Happy New Year bro. Asa dapit? May Aiken og may kuan. Nami guys. Nami guys. Hey, kuan po special shout out po sa kuan na Gores family. Salamat. Gores family. Salamat din sa tanan. Happy New Year inyo tanan. Dari Douglas, no, Medina, Tito Dax, Nadia, si Darling, yung mga anak, Di Arnie. Kisi. Happy New Year inyo tanan. Pinayap. Among guest to, Prisco na kayo among guest to. Gise! Gise! Agi diri ko, agi. Agi ko din. Agi ko. Kaulion na kayo ne. Darang balot ha? Kaulion na kayo. Pinom na ne. Shout out ni kuan Dudong Rap, sige duwa kuan. Shout out ko ni kuan dong sa Donski. Si Dudong Kai nga. Dudong Kai. Itong Balamban ba? The little vlogger. Grabe dong iyang gipangita ang damay boy sa Play Store. Kaya pinulungan niya dito. Ito wala application eh. Wala click na yung application ng damay boy din. So ko siya kay ngano ko sa kaibigan na nagpapasang si Manang nagsamgyup sa silang balay. Kau dong kay panaa gabi ko. Nga mo ni anak na oh. Agbantahan lang sa kong gasto. Shout out to dong kay ha. Vlogger ka po. Sa tanang silingan mo rin ay. Oh, sa Naslingan. Tibuok, taga pinamungahan, tanan. Winsislaw family. Sunan family. Happy New Year niyo tanan. Baron family ni Ibib. Ni Jiras. Sa Igay family nila. Sa kuan, nila Rosales pamilya talag saling Ilan, Tatay Oo, John. mapipag-agad. agad kita saling. Nagagawin na isang Naon ni tay nga alam mo liwas na sa daan lang kay puntay pinaskuhan lang gigina. Kanina, asam ni? Ay. Yung amigo? Rosales family, kaya salamat. Salamat. Kay salamat po kayo kay gahapon san. Belated. Nagkakaon ni gahapon ugto ya barihapon sa dalibre kay duha ka kaunan yo. Belated. Salamat kay Belated, happy birthday na Oh, ako manguday may ka dai, happy birthday may ka. Happy birthday dai. Yung Birthday mo rin yung dai. Bilang sa GR ug ganin mga pagkuman ko na. Happy New Year ni. Kulay shout out. Shout out naman si Dinel la. Daw shout out ka daw. Shout out naman si Gon, Dodong Carlo. Oh, Carlo Carlo dai. family. Ako i-shout out po ang Gon, mga kaliwat ni Don Labo. Oo. Sa taga-tahaw. Tahaw dai, tahaw. Basta, kaliwat ni Tita Gigi tanan. Oh, sa tahaw dai mga tahaw boys. Shout out ni nila. Shout out ni sige po pa-shout out daw si Eric Diminso diyang family. Adgo. Doy. Shout out mo na yung ni Tiban nga to Oo. sa Saudi ug ni Mulit po sa Saudi diyang family. Sino tanaw do? Shout out niya dia. Poho na ni uli niyo. Uli ay no na ayo banta na gid niyo. Medyo. Wala no medyo mo bugo. Masod naman ni ko bisag small, medium, large. Extra small. Kasi si Damay boy sa kuan ba si Pilipio.
Uli daw. Oh, Buseng, review. Hindi ulit mo mag ngani ta hang ato gyud punta to sa kurbada yo. Sa kurbada. Medium ka po, medium. Medium ni mo. Sama mga kadamay dia kata sa gawas, medium ra po. Medium na mo sobra na Lantanan nga nasa gawas. Nay usa ka large, si Don Labok. Ah, dulabok kay kadulabok. Labok. Kaya katong Small si Juan. small na pundo si kuan, si itong tapay. Sa mga nanimpad nga mga kaila, mga amiga, amigon mo, gato sila yung nasod, mga nabuhay. Happy New Year nyo na tanan. Si Juan, si By Jerry. Uy, Oh, Ray! ay. Ganyan, balik ni tuba kaniya, balik 20, dagaan do ko pitsel. Salamat, Ray. Salamat kiro. Kamu lagi gini. Kami na. Happy nga tagay, biyong ni mata. Ningiyong din mo to. Salamat kiro, tuba daw. At si Kapikot tumatag na yun. By Jerry ni Indayanis. Indayanis. New Year niya. Salamat kayo. Salamat kita. Tibok pamilya. Ako gid yung gatag ba, dili ka dong hapon. Salamat. Juan, Lanante na. Ryan ni Manila. Lanante. Oh, Lanante pamilya dia sa. Kuya Ryan. Mambaling si Boy Kulba. Boy Kulba. Ganun kulba mo na gano. Wala pang tuba. Wala pong tuba rin na day. Happy New Year yan ay So pagka pamilya nilang Bear. nila Tupir, Ryan, Pia Rosa pamilya ni Tilo, ni Chrisley, ni may lain na. Diga Ryan. Nga pirming kuan, pirming sapot. Asig ko high blood ba, high blood. Nana po dito, special po do si Tio Apal. Yo, tayo na dia. Pagaling ka dyan. Magaling ka dyan. Ayo da. Get Wilson. Wilson, kaya ang tuba, gahuat na po, pero hinahinay na. Kontrol Langga ang mga mo. Paabot ramin mo dre. Sa mga pamilya, Ditisyo, pamilya. Isi pamilya na. Pero ilapita, nilang kan, nilang ipot, palugpas na nila. Salamat. Kita great no niya, pagkang itong great ba, abot ito sa gato, pero ang view sa YouTube, hindi na May mo. buong kita Ah, sige lang. Sige lang. Okay lang yan okay. Wala mo may buong na mo, pero kami na buong ninyo. Sige lang okay. Ang gato na shoutout ako Okay mo ra. pagka-subscribe daw. Iba mo may sige mong tanaw, pero wala lang mo ka subscribe. Okay ra. New Year karon. Joel mo yung Kami sa mga hatag biskuhan nyo karon. tagaan mo tamang chance. Chance. Pero nanginaot gid may nga mo subscribe. Hangyo na ginigil. Subscribe mo, kaya happy na may mag 1,000 niya. 500 subscribers na mo, nasa yung parapol, abot og 1,000, na sa may parapol. Oo. Pohon og kita na kina nagi mi special raffle sana mo ako di mo premium na. Look, Ikaw sa grand prize, ako sa first prize. Ako di mo premium na. Tanan? Para na siya balik usar na sa karton pero di mo kibaw ko sa suna. Bugat ka na siya. Basta ako premium na. Akong premium na. Surprise ra tanan sa katong grand winner ng daog yon. Ako di mo hatag. Alang sa kalibo ikay mo premium. Dili ayo mo og panita makadaog man ha dili mo kuan ra motor mo kala bukuha gyud mo tricycle ba og kuan pagkaan kay ubay ra magini. lubi. May intriga buto sa kabuli. Butang din sa kabuling. Hindi ba sa saging? Shout out na ko rin. Big shout out na sa magsuon na nga buntag sayo pa ako na action nagkumbati rin. Milchon si Yok. Happy New Year rinyo. Moro na kayo magsag kaumayan. Shout out na More magsuon rin nga. Buyag. Sige ko yun. Bisag magsiglalis. Ito uli na yun. Ano siya pasabot nga nagkasinabot yun lang. Napot brother ho ni. Balik ko shout out ato kung mga kabatchmate niya, mga sukod ko din ako. Mga to si Chief Virgil Tilidua, siyang pamilya, Tilidua pamilya, Doring Sigay, siyang pamilya, ma'am, siyang mama, kumistra daw na, Birna, si Joseph Suico. Oh. Suico. Takoy. Suico pamilya, Baldo. Ni Nubi Tanggarurang, na karon niya, si Sergia pa na, Ano Sir Sir Ruby ay. Nubi. Isa, milain, Dupin, Malusay, Tipdas, Santo Tipdas, Tausa, Wala na ko. Dan Lineal, una mga bigatin na laki nga sa batch. Shout out na sa Kwando, shout out na sa Cakes and Cravings.
Cakes and cravings ay. Bibang ba? Kings and Queens. Ikaw, Bibang, sana naman. Bikini mo yan? Bigti naman. Kuhan, gapon. 5 rami ka buhok daw. Oo niya. Kanina, dili na bidyong. Large na. Large ha. Large na may. 5 rami ka buhok daw. Large. Large na may. Kaya mo. Bigti naman. Shout out mo ha, Cakes and Cravings. Cakes and Cravings. Na sila sa Pandakan. Happy New Year. Lamig kaya lamig tiyo. Silang serve. Special po na ito shout out. Mga tig-serve nila. Oh, ang leading lady ni Don Lapo. Ay! Si Queenie. Si Inday Ako, Queenie ay. actually, mo tayo kalimutan na. Actually, kalimutan ng Queenie ay. Gagay, yung gibalik karon. Yan na, ang gudang saya. Basketball science. Kanang sana kanang mga analyze sa Analis sa mga basketball science ba? Maricol rag. Maricol lagi din mo. May sutan. 1965 ako na. Gaya ni kita. Kuan pa din ni Inday Sanaol ni Reject na Reject. leading lady po na ni Don Lapo. Lido lang Reject. Leading lady siyang damko. Legit. Yan ba? Ang lahat, Timonika. Timonika. Ikaw, pamilya. Big shout out sa diay sa Mengko na dahil. Quezon clan. Quezon of the world. Kanang Quezon nga nasa ko'y kauban nga Quezon si Peter. Happy New Year, tanan. Quezon po si Peter ang kauban. Si ano si Chris. So uban akong kauban. Pusgo to gamay kaya di madungog. Oh, pwede rin. Shout out sa mga manok. Oh, manok ka mo nga, bro. Lang mo ba kaya nadaog sa uwan panahon ba na naglaing klima ko. Abog yan sa sila tiwas kini sila, bro. Ay na mo lang. Para may baga. Ayan sa. Ni Kuado ni Sir Greg do. Shout out Oh, Sir Greg. Boss Greg. Shout out Happy New Year rin mo da, boss. sa mga kaliwat ni Salim sa Ronda. Sa may kondisyon na itong binabay na, Mana sir. da, boss? Ama Ros-Roso si Papumpi. Si Kuya Dudong. Daghan pa gaming. Si-shout out niya. Oh, si kuan dai, Okay. Wawen, Wilwer. Sila pamilya, salamat kayo. Ni Kuan Dudong Kibi. Di mo Uy, lugi ay, boss! Kawan nga, Basta pre! bida, why na? Murag pulis ba? Ah, grabe. Bidam ka dong, wahil ka dong. Ay, doon na. Pasensya, pre. Apre, kay wait signal. Lag kayo niya. Ya, dili happy birthday po ni Kuan ni pare ni Inday Ninia, Oh, Ninia. ni Papa Willie ug ni Kuan Tita Jingjing. Belated Happy birthday, happy Julieta. birthday and Pamilya. belated Merry Christmas. Advance Happy New Year niyo tanan. Balikaw na to sa Pasan si Pasalon Pamilya. No, para sa pamilya, pas doon sa kuan sila si kuan. Pasinyo si Joseph. Si Sinyo, sila Joseph, si kuan, Nila Julius. Juar, si Julio, Julio, si Wiljon. John. Imong kasaring diay. Kapraw. Sa ako mga kasparin to sa tari day. Do, unya na tana do. Ano na lang tabi? Unday na tana do. Magkuan sa tano, celebrate sa tano. Happy New Year yung tanan dia. Si Manoy. Si kuan, si Manjinjon dai. O Junjun. Junjun nga. Si Junjun. Sa Lawgawag, katugan uskalahan. Inom. Inom di matong. Mag-inom di kay busi ka to game. Ako na sad bawas sa ko niya. Ana niya ko ko mo pili. Shout out ko mo dia. Salamat kayo sa imong pamilya rin. Salamat ko kayo. Si Kuya Happy New Pamilya. Year. Oh, si Kuya Pamilya. pamilya. Aguilar Family dia dito sa Pulido. Ilang Manoy Wilbur. Siya pamilya. Oo, re. Happy New Year tanan. O sa kuan do. Ispisay ka series pamilya. Serious po May bupip day, tililit. Happy New Year din nyo day. Nguyaan, yuan na ko si Iloy. Si Mama, Silingan dia sa kuha ni Mama, si Isyo. Happy New Year din nyo Nadyo tanan. dai ko nakalimtan do. ako sa mga Papunita family. Papunita family. Oh, babunita sa pamilya. Sa akong mga side. Nulia family. Nulia pamilya, Lati Mario, Happy New Year, Happy New Rina, Year. Rinan. Sila ni Kuan. Salamat, Happy New Year. Nang salamat ko. Ni Mga taga Riverside sa kampo. Oh, Riverside Campo day. Riverside. Og sa unahan sa so pa kamo sa Riverside sa kampo ko na may sumpay. Dahil kita Happy New Year yung tanan. Riverside sa River Middle, sa River Center. River Top. Riverside. River Bottom. Og sa tanan ni nagahubog sa Oh, tanang tanang hubog ron. hubog karon. Wa pa gyud nagpatuntong. Karon wa pa ma murag pa murag nanganak para murong uban. Shout out niyo diha. Panikamot mong barog yun ka ng wapay alas 12 ha. Ay tanang- hingog tugtog kay Sa yatakan tanan kuan gitawag to drink responsibility. Happy New Year. Wag pod. Kinamdog ko si siya ay mo ha.
Langga Food Place. Langga. Salamat kayo, salamat. Sige na sila tag-ana daw. Boss, ma'am. Balik kami dia pohon boss, kamu na po. Balik kami dia Pili pohon, kami ma'am. bayad boss. Shout out. Nagbalik naman dia pohon. Pre, Masig mabalay ba? Kamu na sa kamu na sa bayad. Kamu na sa bayad boss. Kamu na sa bayad. Big shout out dahil sa ko sa akong may gagaw na ni Ninya, Tamara, si Imbana, si Brian Moreno, ni Abe Ulsoron, ni Day Claudine, ni Christine. Ako yung gagaw si Ate Gretchen, tapos laing nasod ron. Oh, ito si Ma'am Pitching, no? Ma'am Pitching. Pitching. Pitching gyapon. Ate, Merry Christmas eh. White na. White na ko, white. Happy na. New Year. Hindi, medium. Medyo ramitanan. Aw, usar ka large mo ate. Huwag small. Usar ka large. Tama, Yan ay di- small usa. Tama din Ma'am Pitching. Og sa Inujala family. Salamat sa suporta, Dudong Prapra, Dudong Prabs. Basketball saya, di po na diyan. Ang lahat ng mga team ni squad, mga team gahi ba. Nilari ko anay sa tanan taga Kuyanan, sitio Kuyanan. Ardoy Gaming. Oh, Ardoy Gaming. Ardoy Gaming. Tapi kong kalimot niya dong. Salamat yo. Salamat. Happy New Year. Ito mga na-mention na mo, ihatag ko na mo among Gcash number, i-send lang Sino na ninyo? Send lang At ilapod kami na daan. Ikaw na kay Gcash. Ako? Oh. Padung pa. 100 lang ha, 100 ang shout out. Saan mo madusi pa shout out mo eh? Inday day Mirian, Inday. Nga, wag paghihapay. Inday, happy ter magam. For sale, gihapon si Inday Mirian ha. Kuman nagwanted pa kay karon kay murag dili lang ay ayun lang. Ayun Kasi lang. ganahan po siya do, medium po tayo Hello. medium. Medium niya po, medium bro. Kuha na ko. Muli siya sunod tuig Gray niya ako, no? gray. Oh, sunod tuig. Happy na siya muli. Mayroon lang ni mo. Abot ko rin. Uy, TikTok boy. uray, bay. Ay, sig bagulbul na, bay. Ay, kay ubusan ng bonus, bay. Ay, kubusan ng bonus. Ay, paglaom na. Shout out sa tanang wa kadawat og bonus. Apel ako. Sa tanang naghandom sa bonus, pero nadawat, puro sila kay ubos. Ni anak gina. Happy New Year yung tanan. Anak gina siya. Ikaw, no? Shout Sa out. tanan. Mga Bantisel family, sa akong purman, day. Bigman ako. Shout out mi sa COVID. Kopi day. Tamat kini mo COVID. Ikikidagdangan ni Pilipinas, kopi day. Handa, pero bay mo sunod ko ni mo ron. Hindi ito daw kumpiyansa eh. Shout out ako ha. President Duterte. Ah, Duterte na. President. Then, Saludo. President. Magkano? President. Rodrigo Roa Duterte. Chat ng gabi eh. Happy New Year. Chat ng gabi eh. Tatay Digong ba? Dong shout out. Digong di mo dong? Shout out. Mr. President, shout out din mo dahil yung pamilya dahil. Happy New Year. Okay. Sa Damay Boys eh. Mayor Glenn. Mayor Glenn. Sa Tanang, konsihal sa Pinanggahan. Especially ni Konsihal Dax. Oh, si Dak. Sa mga taong tag-iya, busing na mo diri sa kampo. Punta na siya. Hindi na humutas pili, kamu umo pa rin maho, no? Hindi na siya umuta. Aray lang sa mga kit. Sige na lamig, kuha na pero huwag mo kabantay, sinig tagay na. Purot mo ni daan. Wa sa may pahinaya ka ni Ron, Wala ngayon. sa may kay. Among focus ron kay, amo asang pamilya, ini kung asang pamilya. Buntagay ta, kuyog ta ni Ron, buntagay ta. Tagay ta. Kamu, hindi rin. Buntagay tagtog. Buntagay tagtog. Katong wala na mo na shout out na eh. Sa libo may asig. Tungos kadaghan na mo nagbuhat. Asig lista. Di ba may man mo nga kuan. Basta kay di mo mo malintaw kay nahuman na mo to mo primero basta ikaduha na mo. Sunod tuig ba. Sa among kuan ka YouTubers sila sa Oh, mga YouTubers ay. Bisaya Sa BYC na mo. Bisaya BYC group. YouTubers Club, BYC. Shout out niya diha. Shout out nga tanan. Ma'am Margaret Sinahon, among amiga si Ma'am Gigi, magkudira sa Si US. Tita do. Tita ni medium na may tita medium. Jom niya. Tita, nga mong Jollibee niya po tita. Ayaw na lang ning ani titay kay short na bukas lang. Kato mo ba, nagkakuha namin sa singin na tita. Short na po tita. 34. 32. Marami 32 na. Dahil siya sa mga Indonesia na rin. Ya, suportar rin po niyang ubang mga YouTubers na rin sa Pinamungahan. Si Dudong Il Gore, sa Kuyawan. Oo, dai sa sa Kuyawan. Kuyawan. Gagaw na nako si Ilil dai. Support ninyo. Sa Layang Family dai. Kuya Boynik. O, Kuya Wingding, subscribe na nyo. Support local ba? Lokal lang gud.
ni George Papasin sa supporter mo sa nga local nga isa ginagmay pero kanunay mata kay baw ugma puhon boom up day Ugma po. dagan mga ugma po Bernis. Ugma po ang Bernis sa na. tadlawa ron Uy, Uybes Ugma po. Ugma po ang Bernis na. ugma Bernes ya puhon Sabado yun pag puhon Domingo Ya, shout out na totoo ganun dito ping background mo music di. Ya pasing. Oh, kumapasing dahil nga kuwan dahil. Medyo kaya Gusto mo, kuwan mo ay. Kontak na mo sa number nga. Na nila ang number, wala na mo. Kung gusto mo nga bang lang video kay ba, nindot kayo. Available ang tingog, gusto mo bulyong. Naay bulyong, gusto mo way tingog, naay way tingog. Ang telephone number nara nila na ni Gurus Pamilya sa Carlo. Sa Musinggit sa lisita ro gini shout out sa kuan. Oh, dapat ko sa mga asawa ni uli pa. Sawan uli ni asawa. Ang arang daw. Sa kuan. Ni Rosas. Le Rosas Sanang nag-order sa product sa ni Rosas, butterscotch, chocolate milk, banana cake, puto cheese. Salamat kaninyo. Busy Happy kita. New Year ninyo tanan Ting bisiyas kung mamag naigsuon ang asawa. mura gigutom man gito tita Wa na may handa o niya kadlawon kay Pamalit na daw. Sila mo dawat. Dapat na. Oh, bamba. madapa ka ron no madapa Ah, madapa madapa ay. Dung ang tag-countdown ron ha. Itik-ingon na to nga 5, 4, 3, 2, 1. Tuk na na. Mas mo na mo daghan kayong salamat Ngara. Basta mo na to. Ya. Gikan ni Don Lapo, ni Don Tapay. Bonho, Dunlawin Lawin, Gordoy. Gikan sa Damay Boys. from Damay Boys Damay boys na eh. Merry Christmas and a Happy. Happy New Year. Happy New Year Ah, sa comment mo to. Tingsa tuwa sa uwan. Talikpay na. Talikpay. Nagkuha ni talikpay ba? Taliksik.